Nining unang bahin nato sa segment sa pagsangyaw, atong tukion ang integral renewal of persons for a more dedicated servant leadership. Usa may gipasabot aning integral renewal of persons. Kinahanglan nga atong pagbag-o, kinatibuk-an gyud, dili lang usa ka bahin sa atong kinabuhi. Kinigod ang bertud si Aristotle o si St. Thomas Aquinas nagsulti man nga ang birtud konektado nga sa ato pa kung kita matinud-anon, kita sad matinahuron. Kung kita manggihatagon, kita sad kugihan. Nga sa ato pa konektado ang tanan nga mga birtud. Kung doon na tayo usa ka birtud, doon na sad tay kabahin nga mga birtud nga konektado niini. Mawasad na ang bisyo. Kung magsugod tawag usa ka bisyo, mudayon o nunot ang daghan kaayo nga mga bisyo. Una kinahanglan atong integral. Integral meaning kinatibuk-an sa atong pagkatao mao yung mausab. Apan haron aduna natay unang ang o first base. Gikinahanglan ang atong relasyon sa Ginoo. Kaya di magud ta makausab sa atong kaugalingon kung kita-kita lamang. Ang basihan o sukaran sa pagbag-o sa kaugalingon mao ang pagdawat sa grasya sa Ginoo. Unsa man ning grasya sa Ginoo? Ang pag-ila o pagdawat sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mo'y makahatag nato og kaakuhan aron makahimo kita og daghan nga mga maayo. Kay bisan gani sa ordinaryo nga pagsabot kanang tao nga nakahibaw siya nga gihigugma siya, kanang tao nga nakahibaw siya nga pinangga siya, makahimo siya daghan kaayo nga mga butang nga maayo. Tungod kay ang kalipay, ang pagmaya, gikan sa kahibalo nga ikaw gihigugma, makatag og daghang kaakuhan sa usa ka tawo. Nya unsa nakaha kung gugma sa Dios? Kung kita nakahibalo, mituo og nagpuyo sa kamatuuran nga kita pinalangga sa Dios. Mao ni una nga sukaran. Ug gikan diha mugawas na ang atong pagka manggihatagon, pagka mapasalamaton, pagka maalagaron. Unya gikan niini mugawas na usab o mupadagayday na usab ang atong kinaiya sa pagkamaayong piniyalan. Kay ang tanan iya man sa Dios, gihigugma man ta sa Dios, gipiyalan ta niya og daghan kaayong mga butang tungod sa iyang gugma nga rika nato. Kita usab maningkamot nga mamahimong takos sa maong pagpiyal, pagsalig ug paghigugma sa Dios. To that effect, kita mamahimong maayo nga servant leader. Unsa maning servant leader? Piniyalan. Gipiyal nga rika nato sa Dios ang paglihok aron ang atong kalibutan mas manindot ug makabaton kita og kaangayan sa matag usa, kalinaw diha sa katilingban ug kauswagan sa tanan nga walay mahibilin. Ang matag usa kanato hinigugma, ug hinigugma man piniyalan, ug piniyalan man kita adunay kaakuhan aron mapanindot pa nato ang kalibutan nga gipiyal sa Dios nga rika nato.